Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning video ha. Aniyan usab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naagayod nahisulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan ato silang paminawon. Cool. Nakoy kaligban nga kuan ba pulong nga anaalit sa balang kasulatan. Anong bahin sa pagikugma sa ato ang kaaway. Saan na to pagbuhat nga para gid mapahawa nato ang dautan sa ato ang kasing-kasing. Anong makig-away man gid ang yawa Oo, ana. kay ani boy, inanihan na nato ni pagsulti ni kay kabalo naman ka nga nasa tuwa ng espiritu. Siya na yung nagtudo ani kay naaman sa tanan sa balaang kasulatan, basta magisgot ko sa balaang kasulatan iya ka na sa espiritu. Mo na si Kristo ni ingon siya higugma lang ang kaaway kay mao ra nay makapildi sa yawa. Kaya ang yawa mantigo mamigugma sa iyang higala di ba? Pero dili sa mantigo mamigugma siyang kaaway. Mo na boy nga niingon si Kristo nga aron may usa ka mo kanako ihatag ninyo ang inyong kaugalingon kanako igugma ang kaaway mo. To niingon siya nga ayaw ko nyo kilaki inyong kaugalingon di ba? Kay ang yawa ang dautan papil man na sa dautan kay gisulutan naman sa samahan sa kumbaga ang impierno mao kana ang bilangguan di ba? Bilangguan iya ka na samahan kay kung iya ka na sa yawa hayay kay yawa dito ang dautan di ba no? Ang dautan kung mahigugma ka niya di na makig-away nimo. Tanawa gud ang silingan nimo nga palaway nimo makig-away pa nimo. Kay kung makig-away gani ka sa imong kaaway, ikaw pod nahimo pa kang dautan buta pud ka. Tama. Di ba? Mo nagiingon sa Ginoo nga moagak ba di ay ang buta sa lain pang buta. Nang nakukom, parang gihukman, daga nakukom ni Marcos, nakukom wa pagani pila pagkatong gihukman na. Yan ingon man Ginoo ayo paghukom kay ikaw paghukman. Wala man ti katungod. Kaya kung makig-away ta, ato naman na na-update, di ba? Tulo ka tuig, makig-away ta. Naikiposes day, hala, yung padayo po man na, mubalik man na. Kaya nga naman, kaya naa pa man sa imuhang katong gigamit sa yawa, ang iyang garbo, ang iyang kahakog, iyang pagkatawhanon, ang kahadlok niya, di ba? Ang kabalaka ay pasudla, wala ka naman siya. Bisag pahawaon na to na, sa ngalan si Diyos, pahawa diha. Unya, pag wala na punto dito ang mga gibalaan, wala na punto, wala na ta dito, wala na punto siya, inigawas anak niya, mubalik na pud na. Kaya ang templo sa Dios ang ato man kasing-kasing, nya karon kay naaman nimong garbo kakog, unsang Dios dito, kinsang amahan na sa imong kasing-kasing pagdumot. Di ba dautan? Di mubalik dito sa imong kasing-kasing. Nya mogawas ang hugaw sa imong baba. Pagpaubos, higugma ang kaaway. Hinuon nga kanang maluoy na gani kasi imong kaaway boy, kana boy. Iya na kana ni Kristo. Kulay dautan nga makig-away. Mao na ka kung para sa tuba, kani ato man na tanawa ang mga tao nga niingon sa Dios noon sila pero nakig-away. Nya kada kapatay hinuon tong walay sala. Nya kinsa yang amahan. Di mapriso pud siya, mapriso sa tawanon. Makasala pagid siya. Kaya kung mao na atong buhaton, paglipay. Kung naay makig-away nimo, paglipay. Kung naay nang liba ka nimo, paglipay. Kung naay nagpataas. Muna nga antikristo ka nga naman. Gipatay man nato ang giingon ni Kristo higugma ang kaaway. Tama? Buhi, patay. Labi na. Ayaw paghukom kay ikaw paghukman. Ipatay na to na. Buhi, patay si Kristo. Patay gyapon. Ayaw ko gamitan nga mahimo ka mga langdon. Patay gyapon. Patay gyapon kay nagpahalang doon. Ay nakamog debate ini ko mo pag-ilog. Wala na gipatay. Patay gyapon si Kristo. Mao na miingon tag matuman ang pagbuot din sa yuta mo sa langit. Unya mao na imong kinaiya. Kinsa ang imong amahan sa imong kasing-kasing? Dautan. So, pasaylo kami sa among mga sala ingon sa pagpasaylo. Didto kay ang dautan sa imong kasing-kasing sa ato pa wala man ka. Nagtunga-tunga ra man ka di na ikaw pasaylo sa imong amahan sa imong kasing-kasing. Pero kung nahigugma ka sa imong kaaway, nagtuman ka sa balaod, ang imong amahan Diyos ni Moises, ni Abraham, ni Jacob, mapasayloon ba? Di ba no? Makikaway ni mo anak. Oy, ang espiritu boy, good ug bad na ara sa imo. Kay kung wala kay good, wala po'y bad, diba? Tama. Kung wala ay bad, di po ka makita ang good. Ano na daw?
Malimpyo ka kung walay kalayo. Dili. Sa to pa, mugamit ang amahan ug kalayo. Kalayo. Okay, iya man na. Mara to ingon niya, nagtukod ka mugturi tupong sa langit ikanaog ang Dios. Aron sulayon mo. Tama na. Tama. Ana yung mga pagsulay. Ay kabala ka. So kung kana da itong buhaton, peaceful ang kalibutan, walay away, walay Oo. gira. Gigamit panggod ang pagkatawanan sa tao karon. Kaning kahibalo. Sudlan. Pare gira. Pero kung wala po'y gira, mao sa patong kalibutan. Wala po'y pulis, wala po'y sundalo, Wala. wala po'y kwarta. Dili pod makita nga natas kalibutan nun. Mura tag iyas immortal ta ba? Oo. Mapod. Bopod niya karon nga ingon man si Kristo, ingon man siya. Kung may usa kamo kanako, aduna ko giandam kaninyo. Ang lami dito kay naa na gyud sa kanunay nato. Mo na nga wala ta kasakay og mga garbong sakyanan dito boy. Kung ituot ta sa mga engkanto nga nagsa-service na sila mga kwan, mao po na dito. Mga sakyanan na mga garbo. Sa bagong yuta, tao ta na ata dito. Pero di ka makasulod dito kung dili ka balaan. Mo na nga dinhi preberta. Ibig makaabot pa di tagtawhanon. Tama. Kaya naman sa balaang kasulatan, adunay bagong langit ug bagong yuta. Tama. Ubalik sa arong paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Tama. Dili na mubangon ang patay oy. Kanang ingon nilang mubangon pang mabatay sa luman dili. Gilubong man ambot ipasabot na sa Ginoo. Gilubong nan no, di ba no? Tanaw ha. Kung nagbuhat og daotan sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas. Mo to nga kita sa una, di ba? Sa una, ikaw na ligwa sa gani ka kay daotan pud ka, di ba no? Ako pod. Desa to pa, patay ta no. Patay. Kaya buhat mo tag daotan. Unya karon nabanaw ta. Nga gikan sa lubnganan nato, nibanaw ta. Mo tong ingon niya, magunsa man na imong kagwapo sa imong naong, sa imong lawas mitso. Gwapo, mahalon nga mitso, mahalon ang imong kwintos, mahalon imong relo pero sa sulod niya na patay di ang lawas. Tama na? Mo na. Kaya ang lawas ni Kristo asa man? Sa atong kasing-kasing o templo. O de. Nayosan imong lawas. Pero saan nato pagbanhaw si Kristo? Ang pagbanaw nimo ipakita nimo nga ikaw mapaubsanon mapasayloon. Muatiman, maulip, pagpaulipon kay dako kamo kanako. Pag-alagad ng alagad kay labintas kamo kanako. Kung diin ka nahigugma sa kaaway, nabanhaw mo reflect mura kag murag naa kanimo si Kristo. Pero kaniadto ba wala gina kun na ginapanumbaling ng mga pulunga ba? Dili man na nimo maubad boy kay ngano man gisilihan man na gipasilihan man na sa una. Kasi nako dugay ko sa simbahan, dugay ko nakalakaw. Nya nadawat na ako ng edad ko 20, wala pa gyud ko niliko, pa gyud ko ani. Na konkreto na ako ng 53 ko. Nya gipadad-an pa gyud ko haron muligon pa gyud ko kay huyang man ko. Dili ko pwede di ay nga dili gyud mosulti sa akong mga tinago. Dili po ko pwede nga di ko mosulti sa akong kahibalo ako ipambit ninyo. Mo to taon na nga ang inyong gituuhan katong giak lang pod to kana dinhi mo tong naay mga kabalaka. Nagtambal ko, ako raman po nagtambal nila. Kung mapugado, ako raman po nagtambal nila. Nya naara ko din nagpaulan, dire, nag-alagad ninyo. O natuman ang kasulatan nga atong ingon ni Pablo nga ayaw ko ninyo basula sa tulo ka adlaw ka naghilak kung dagod na mo. Bisan ka mo, nakasaksi man mo, sige ko hilak din di ko kanta. Sige lang ko hilak. Magpalayo man gani ko ninyo kay nag-ingon man siya nako nga gitagaan sila kay gayunan aron manudlo umantigo ka magtudlo o kamo pod maka-learn man to sige kog learn isip kay atong panahon na yatag na ko ang katungod ninyo haron kamo makakita sa gusto niyo makita haron kamo makadungog sa gusto niyo madungog nya dinhi man ako ang espiritu nya kay mulanog akong tingog mao pay paghadlik ninyo og karon wala nilain na tumingon mo to apas awa o to apas sa bukid ay napagtuon. Ang balaang kasulatan mo yung makapapatuod kinaanas sa otoridad. Ako nagsulti ko din ni dili man tahanon anaa man sa otoridad kung magbasa lang ang mga tao title humanon mana na hitabo karon katong giingon pagutanan nimo ganiha nga ngano ang tao nga isa lamang ang Ginoo nag-away man tungod kay aduna man goy dalan philosophy ba dalan tama na to pero ila pa yung
ila pag yung mangita pag yung pamaagi nga pabor sa ilang mga binuhatan ang mga pulong, ang pabor sa ilang pagtuo ang mga pulong. Anang naglibog ang mga tao, ay naglibog pagpaubos lang mo na siya ang pagsunod sa dalan ni Kristo. Tama gid. Bugat man kaiboy kaning pagpaubos, okay din Mao gid na. garbo, kaya ang tao nga walay garbo wala so sa kalibutan mo ka nasa ko di ba? Kung opportunity na ako sa una, pero mapasigat buon ko na ako'y dispuha, na ako'y magwapo ang akong padagan sa negosyo nga, gwapo pang matrabang offer na ako sa una niya, niingon ako wala man sa kung una-una yung mapasigat buon. Tinuod mo pa sa ang mga tao akong ipasigat po para ninyo, kamo akong ipasikat dirira ko, tama? So kuan lagi ko baga sayop gid ato ko ang panghuna-una sa una nga kuan kumbaga atong gisunod mo sa una katong daan nga pagtulunan tong karaan nga mga makaluwas tong kuan mga seremonyas. Naman So sayop gid ito. di ba na sa wala pa nato na nabasa din di kanunay naman akong gisulti, ayaw na kamo pabilin sa karaan sa una, di ba? Sa inyong kuan sa mga katigulangan. Sayop mo to. Ano man. Sa unang panahon, tama pa to kay si Kristo higugma pa man siya. Karong panahon naman sa Espiritu. Pag abot sa Espiritu, tulad ka mo sa kamatuoran, dili siya magsulti siya kagalingon pagbot, kung dili sultihan ka mo sa iyang nadugog inguman sa mga butang umaabot kay dawaton sa Espiritu. Kaniya ka na ko og isugilon nga na kaniya. Di ba? Sa John 16. Nana. Na magita diri ingit-ngit mangani kay ni nga ato ang ginaistoryahan, pero anong nasulti na ko na nimo, pero katong nagawali nga naa nila wala sila kasaguluan na John 16, di ba? Tawanon sila, dili sila makatugkad, dili makakita, apan kamo makatugkan makakita kay ang Espiritu nagpuyo man uban kaniya. John 14 ang gisaad sa Espiritu Santo magtatabang. Boy, kung madungog lang ni sa tanan karon dinhi ang gusto sa Dios, mangita gitna sa espiritu sa kamatuoran. So dili gid ta magsalig sa kuanday sa seremonyas o Ayo. kining mga pastyas. Basi sa ko tama na dito, dili makaluwas ang pan, di ba? Dili pud makaluwas ang pound kung dili sa pulong, dili pud makita ang pulong kung wala ang buhat. Tama na dito. Tanawa na pag isa, dili makaluwas kaninyo ang bunyag o paghinulsol gawas sa espiritu. Kana naman na sa Biblia. Nakinomdom ka na. Basta basahon na nila tanan kung magbasa na unta nga kanang tinuod nga magbabasa. Dili lang pasudlan og garbo. Mao na ang paghubad sa Biblia, boy. Dili basta-basta ang paghubad sa Biblia. Di kung balor ni magtawanon mabuang ka. Ano man mabuang ka? O kanang pagampo na tong ama na mo sa langit, di ba? Buang na. Ano man, ngayong matumang na pagbot din sa mo sa langit, pero wala di ka nagtuman, nagpasigarbo, di ka nagpataas na gamit kaniya. Di ba, no? Nagpasaylo kami sa among mga sariingon sa pagpasaylo sa kasal. Nagkanta ka na, pero wala ka nagkapasaylo. Pasayloon ka na ka sa Diyos. Dili na buwang. Buwang gid. Muna nga, sahay, mayon sila nga, di pabasahon sa Biblia kay mabuang. Yes, kaya nga naman, kung mabalaan sa mga tao ang Biblia, dagang maulawan. Ano nga, kung ako lang, ako po na dito, dili mo ko pares ako dugay mo ko sa simbahan na, wala mo ko na ulawan, ano man, buwang po man ko, nga buta ko ato higayon na. Pero mo, nangingon nga buta ka, pero pamata-mata ka, mo na yun, nakakita ka pa, nagpatulog-tulog, nakadungog ka pa, nagpabungol-bungol, mo nang sakit, ay boy, duha, kasuwab, ang mo tulisok sa imong tawhanon, tulisokon ka, sa imong pong espirituhanon, tulisokon ka, imong konsensya. Wala man na nasabtan. Wala gid. Kay duha man ka matang atong lawas, espiritu lawas, no? Espiritu lawas. Yun sa nila na paghubad. Magdala po espada. Dili si Kristo, wala ni anidri nga kalinaw kung dili espada. Ang buti pasabot dia, espada ba? Pulong, sakit kayo. Basahan na tanan New Testament, kamo na kadungog, basahan niyo na tanan ang buhat sa apostoles, kinsa ang tinuod nga pari ang pagnudya sa Ginoo bahid mo na Malakyas, Usiyas. Di ba no? Sakit no? Gid. Matulisokon ang imong tawhanon, magpatuyang kamugkaon pandi mga busog sige pangayo, pero wa gyud na sobrahan sa iyang gipangayo.
palakpak daghan kay wa gyud sobrahan. Okay. Wala. Nakontento ang tao. Wala. Ang dato wala. Dili makontento. Mas maayo pang pobre kay mo kontento na. Naman na Biblia ang sakay itong pulong ana. Walay dato nga Makulangan. langan. Masubraan. Sobraan. O walay pobre. Ang makulangan. Wala na. Pero Di contented lang ka. Kontento na ka. Paglipay kay ang Diyos magkuha nimo para nimo maghatag ka nimo. Dato pa ka sa tawanon. Dato pa ka sa espirituhanon. Tanaw din eh. Kada hapon naghuot ta din eh. Ayan, natay halad-halad ng tawanon. Wala. Ano makita mo po sa tawagin sa putong higugma? Tama po. Tambal ko. Nagtambal ko, o wala, o 20, o ano, ay 100 na. Tugod kay maoron po na ang gugma po nila. Pero kadto sa ospital lagi. Nya gugma to. Balaod na to. Dini, walay balaod. Ikaw magbuhat og balaod sa imong kaugalingon. Kaya kung naana nimo ang gugma, ikaw na may balo. Muhatag. Tama no? Tato pa, nihatag ka, nga wala na. O, bayad. Good. Ano na nga itong ibuhat din eh. Nga. Pero ang naitabo karon ba kay ang mga tao mong gud kumbaga nang wala kay nakatugkad pa karon sa kuan sa kung sa pulong sa Ginoo kay ang Biblia mong gud gihubad man gud sa mga magwawali ug tawhanon. Murag mao ni nahitabo mga tao ron wala kay nag-usab sa ilahang sa kinaiya. Mao na ang gingon sa Ginoo boy nga nganong sumbingay ang iyang pakisulti kay buot siya ang buta makakita ug ang bungol makadungog kay katong nakakita ug nakadungog yang butahan kay nagpabuta-buta man na sila kay kuan ang diutay kanatong idugang sa sobra kanila naa ganito espirituhan ng pagkabuta katong sa ningon pag siya buta pa pud ay kami nag-ingon kamo nakakita kamo apan busa sad-an mo. Mo nang kung naay ni mutuis na to niyang ato ang balaang kasulatan kining akong giwali karon muingon nang giduwa na. Diyos man di kamo. Nagwali man di kamo. Busa sad-an mo. Tama. Kay nagpataas man mo. Tama no? Mo nang nagkuna ko komentaryo mo. Ano man kay ang Diyos na moingon na nakakita man di kamo. Nganong nagpataas man mo? Nganong nagdebate man mo? Nganong nimpalagman mo? Nganong gigamit man ko ninyo? Tanawa. Naana sa balaang kasulatan boy. Ang lisod ana mo niyo siya. Buta ba di kami? Kami po gigamit espiritu. Nya ang problema gigamit unsang espiritu naa kanila. Palahubog. Nagpataas. Nagdebate, nagpataas. Espiritu sa tautan. Ang dili na lang ta magkukum ana kay ang Dios na ana mag-ingon basig ingon niya si Ginoo. Buta man po di ay kami. Busa sad-an mo. Manong nagpabuta-buta man mo. Ituis man ninyo ang balaod. Nakabalo na din. Gibadlong man tamo ka ni adto. May pinalabi man kamo sa inyong pagpanudlo. Gigamit man ko ninyo na imong halang doon. Nanas ba ang kasulatan? Ako boy, kampante ko nga sulti anay kay ang espiritu mo na yung paspas kay ko nagsulti kay grabe ang gihatag nila kaalam ka na ako. Ug mao na man yung panahon na karon nga mulanog ang akong tingog o katong makasabot ini bisag tuwa sa layuan na makasabot i-transfer ninyo ni sa laing mga pinulungan kay muduol. Di ba? Mo na ingon niya mulanog ang tingog. Kung nakaila ka mo kanako muduol ka mo kanako. Ayan. Wala na ayud sa ubos. Ako maulaw man pugok kinsa man kuno ko. Espiritu na may nagtudlo na ko. Nakita sila nagsimina. Asa ko na, nagsimina ko pero tanawa nagkawas-kawas ko wala. Pero isip-isip lang panidaan ninyo ang nagsulti. Kung napoy nagsulti nga maaypod o kinaya binuhatan dapik na nato boy. Aning dili pod mulabay nato mabigkin sama din naa sa taas bisan pinaka naa sa taas na dito pastor man kana sa taas dapig ka nato gusto ka nato na nya kay gusto man ta sa Dios sulti magid nako ning iya sa Dios kinaaman ni sa balaang kasulatan sayang man ang Biblia nga sitag ingog Biblia wala man na nahubad iya man ni sa balaang kasulatan ano man iya man ni sa espiritu ano man San Pablo espiritu naman buhat sa mga apostoles tama naman sa balaang kasulatan na
iya espirituhano na wala nay laing hubad ana gawas ang hubad sa espiritu. Mo na karong panahon nga paspas ko nga naghubad nga nagsulti dinhi kay gipadala ang espiritu karon maghubad sa balaka sa lutan ug tuluan ka mo usaon pag-ampo. Mo na sige kung ingon niyo inanaon pag-ampo amahan namo kinasing-kasing hinay anam-anamon hinayon mubo lang nga pag-ampo ug tumanon ang atong ginasulti. Amo na ning panahon na karon. Okay. Pero saan ako paghukom sa ko ang kaugalingon nga nakasubay ba ko sa kabubuton sa Dios o nasubay pud ba nako ang iya sa dautan nga kuan kinaya Kanang tanaboy na matutong gamita ang iyong mata iwag sa inyong lawat. Malamon naman ta niya mantigo naman ka nga muhukom sa imong kaugalingon. Muna nga ang imong natun-an gamita para sa imong kaugalingon. O pag isulti pod sa uban kung dili maminaw niya maningkamot ka nga makita ang buhat nimo mo reflect nimo makaingon ang Ginoo nimo anak. Walay tao nga walay sala boy. Wala. Ayaw pag ingon nga ikaw limpyo na ka. Ambot ipasabot sa Ginoo anak. Pakikiusa lang kaniya maningkamot ka makiusa. Matag adlaw adunay mausab. Bura ko nag-eskwela ka. Matag adlaw dili tanan nga anang ang anga nimo makatuunan nimo tanan. Niya pag-abot sa panahon nimo anak ang magtutudlo lang ang maestra, magtutudlo si Jesus man ang magtutudlo, ang espiritu ay na espiritu naman kadito naman siya ay mahimot ang tao sa nagtudlo niusa naman siya magpadala na pud sa lain ng mga mesiyas na pud dinhi na magtudlo kani sa balaang kasulatan. Amo na nga akong nasulti karon paspas ko nagsulti o tawhanon ko nga nagsulti nadunggan man ninyo kini sa mga taong nagwawali kung magbasa ko mag-Bible ko di ba puti lang nga panapton ako ang gamiton nga nagbasa-basa na mo naging sa Ginoo nga matag adlaw lain-lain kamo gikinahanglan. Tama. Pero unsa man ang atong mga tinuan naay gisubay naay mga boy sakit kay nang isulti sa espiritu nako kay ako huyang po ko diin ko nagdako sa akong pagtuo. Pwede magpumbiya kay ang una gyud nga simbahan ang gitukod ni Pedro gitukod ni Jesus, gitukod sa espiritu. Anong gitukod pa sa espiritu? Tungod kay gitukod ni Jesus pinaagi sa iyang pagkamatay. Espiritu. Mapod karon ang atong simbahan, atong chapel gitukod sa espiritu sa atong kasing-kasing. Aduna lang tay balay nga pahulayan, diin ko nanambal, diin ko nagtambal sa tawhanon o espirituhanon. Diin ko nagwali, diin ta naghiusa nga mga tumutuo. Mga pangingon sa balaang kasulatan ganyan sa sulat ni Pablo sa taga-Korinto siya. Sige ingon niya to, ang dili sakop sa bundok pahawa kamo. Tama no? Pait kayo. Mana din dili ako magpahawa. Ang pulong kung maigo ka sa pulong kung naa ka sa balaod, dili ka mo balik din Mana mga tao din ay naapaman kanila ang garpo. Pero wala pasapot nakasala sila. Kasi naipanahon na malandong sa mabalik sa kanato. O na nga, bulahan ka itong masakiton. Kaya kung na masakiton na, manhi man rin. O niya, napaman pod ang ipugnan pa man sa nagpugo. Haron, pilion pa ang napili. Gamay ra boy. Gamay ra gid yan. Ay, kaguol. Anong maguol man ka nga, ana dito. Ang importante, ana, nga mutuman ta sa iyang suko. Maron na. So, tinuod gid nga kuan katoliko katong apostoliko gid. Apostoliko. Kaya naman tawag apostoliko, nagtuman ka sa sugo sa mga apostolis. Naigipili sa tawhanon nga si Papa Jesus katong 12 ka apostolis. Sa tawhanon to kato siya. Tao siya, ikaw Pedro, ubat ka kanako og naapoy gipili sa espiritu. Ang gipili sa espiritu si San Pablo kay mao man na nagpatay sa una sa mga magwawali. San Pablo si Saulo na siya katong mga wala kabalo na si Saulo na mao na kriminal kay mamatay na mao tong ingon siya kung nakasala ako sa isa pa ka semana gituli na ko kung sala ko no makaluwas ko ng tuli ana buti pasabot ng tuli boy gibunyagan ta tungod ni Kristo nibiya siya kay yang agalon og nagwali siya mao tong nanapak siya sa unang Korinto, di ba? Mga Tesalonica, Episo, sulat ni Timoteo na. Siya ang nagwali kay hanpapakan to yang gipamatay sa una. Pero karon kung nagwali ko ani, nya ilaha kong patyon ako mga pulong, ni kamatay na manapak na sila ka ilang patyon man ako mga pulong. Para po sakit kay boy. Tama gid.
Kay espirituhanon man ta, gamiton ko sa espiritu ni San Pablo, gamiton ko ni espiritu ni Mateo. Kung nagsulat kay ang Diyos Amahan naghatag magkatungod sa kuha nga gamiton ko. Dili pusis dili sulod ang tahawan ako lang kasing-kasing sakit kung musulod sa kuha. Alang akong kasing-kasing ang magsulti niya alaw ako ang tingog mudako ako ang tingog kay gikan man to sa kasing-kasing. Yang kini dili man sa akong kaalam kuha nako. Kaya kung ipaminaw man ang akong kasing-kasing nga magsulti ko ninyo nga tawanon. Amo ako. Ano? Moral. Sabdan nimo? Ang bote pasabot ko paminaw sa espiritu, unahon nimo ang imong konsensya. Kung tanawon nimo ang tawanon, kung mawala nimo suko, kung mawala hilak pa baka ako. Unahon nimo to, imong konsensya. Nga ulahin na to ang imong kasuko. Kaya kung unahon nimo ang kasuko nimo, dagang hugaw mo gawas imong baba. Tigbabaw gid. Unaha sa imong konsensya. Kung sa may konsensya, pag pailan nimo sa konsensya, ang dili gusto nga buhaton sa imong isig katawo kanimo, ayaw buhata kaniya. Di makonsensya ka no? Di makagustong awayon, di makagustong libakon, di makagustong tamayon, ayaw po tamay. Di makagustong balikason, ayaw pamalikas. So parang di ka makonsensya. Ako magwihinungdan anak nga gibalihan ko, di ba? Ang dautan boy mo balik. Ano ito to gibalita din. Pero mana akong giingon, Ginoo, ikaw na may balo kanina. Or kung ikaw may balo, ipahamtang ang angay kanila. Pero wala pa ko anak. Magtugyan sa Ginoo sila. Mintras kaya pa na ako ang tanan. Kaya wala pa ko kabalo na tama na ba ko o kulang pa sa pagsulti sa kamatuoran. Okay? Salamat ko la. Salamat sa Ginoo. Kaya ang espiritu may nagtubok na. Og sa tanan pod nga naminaw, daghan pong salamat sa inyo ha. Punta inyo ha kini nga hatagan og pagtagad og inyo ha gini siyang ikinabuhi. Kumbaga inyo ha pod ni siya nga buhaton pod sa inyong kagalingon. Sama pod nangagulo ang tangan kaniadto. Di na ta maguloy basta mo balik pa. Apan kini amo ang gisulti naagi na sa balaang kasulatan, nasulat kini siya. Kung magbabasa mo, inyo ninyo nasabtan. Kung katupugan ng basa, mas mayong inyo po ni basahon sa balaang kasulatan. O para inyo po, kamo mismo magkapamatuod niya. Salamat. Salamat.